Wow. To you, happy birthday day to you, happy birthday 18th birthday, 1, 2, 3. Ay, happy birthday! Wow. Masa ba, GC? Huwag ka tago-tago man! Like a star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see you. What's up, sisters and brothers? This is Marie. Welcome back to my YouTube channel. At welcome ko na rin sa buhay ko. Magandang dilag. So, for today's video, guys, is parang ipakita na ninyo kay na prepare me. Sa mga mo ang bago nga kwarto, chan. O, diba, yun ni Kaadjo made of Wow. kahoy rajin na siya kay ano wapatay kaapoy, diba? Nice, basta nga ang katugan, ma-feel ni mo nga bisan pagingan basta nice sa feelings. Mura man siya manali dali daris bukid kay daghang mga sininsuhan. Wow. Diba? Daghang mga sininsuhan nga pwede nimo maggamit, and then mo ni kilid sa mga bay hindi mga tugo, diba? Napoy mga napibintana Wow. gigama si papa niya. Pwede rin na siya. Oh, diba? Pero wa pa rin na mahuman na niya. Wow. Kay karon ipakita na ninyo is birthday na akong 18th birthday. Sana ulitin na. Thank you very much, Lord. So, is unique adyo among ang handa is ang handa atang ato ang kanang bingkay nga na magbingka mo kita na ninyo dari na sila mama o pasag dira na among bye na nag-andam. So ipakita na ninyo. 3, 2, 1, let's go. Ma. Hi ma. Ba. Pero si Mimi, si Jolimi Galario. Then there si Lola. Si Lola Gabiko. Then nami dari sa among likod sa Mumbai kay mo may landong-landong nga part sa mong bye. Diba? Wow. So, may klase. So, muna, nakatawa. Happy birthday to me. Mga sis, kung magdungag ka o magluto day o bibingka is kailangan jud daghanon ni mog sugnon para ma-balance isang pagkaluto ba. Sana all. So, muna mo ang Nagkamay na isa. gidungagan para pud si Lola dapat ito. Kabog likit. Naunsa naman ha. Nakaipos unja. Ang taga. Tanang ko nagkababag likit. Imgetag be. Nagkisin. Wow. Pilik-pilik ko. Na isang kuan. Itlog. Anad, pud mo gama. Siguro. Wow. Dira ka buok. Duha ka buok. Ibilin. Gahi man. Gahi panis imo. Hindi ang relasyon. O manglugi ay magud ko sa una mo nang kabaok ko ganyan eh. Parang di kalugong butani kalakiha. Kalugong nga na ano ninyo pag kanang pagtibtib para ano mo na you tigbas there over there so nga na upatonin mo na ton bunali uliton Ngayon, hindi mo ito pagkatao, ganyan. Gusto ko na yung kagamang gulaman.
vlog pa jud. Ragad to. Kadua, gut-gut yun. Abot diha. Gawa mo latay pa. Kita. Ihaw. Tulo. Simple but memorable. Buko na ni ilunod ang manok. Bugay naman lagi ka. Wala ko sa kitchen, te. Hi! Happy birthday, Day RoseMarie! Thank you very much. Mayari. Pila mo, 12? 12 ka balon, no? Ata ba yun lang ba? Pipikit ito. Gibirhi pa na nila ko na sana o hindi ko sikuan. Wow. Di ba connected na ka? Ada ke puto. Kuangan pa na mo ha. Ayaw, ipauda na. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Thank you, Papa God. Nga naami karon kay usa sa birthday ni RoseMarie sa iyang 18th birthday. Then tagaan mo siya sa kabaskog sa iyang panglawas kani iyang gihanda. More blessings to come. Then many birthdays to come. Good health. Then nagkaiusa mi mga pamilya nga gi kuan naami sa iyang birthday karon sa iyang 18th birthday. God bless you and happy birthday. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday, God ever bless you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday! Thank you very much. Ingnas G to ako malagi nisa kasi G. Amen po, no? Kanta dayon, happy birthday! Happy birthday! God never bless you. Happy birthday! Uy, ikaw na mo. Wow. Away from this loneliness, I'm reaching for you. That's when I thought I was over you. And just when I thought I could stand on my own. Alaman siya. Okay ra lang ko. Karon ba ka mo ikaingon ug mauwaw. Gwapa naman si kadaan. Wow. Insert si Kit Inday. Sana alim. Ay, Pasok ko lay kinuha na. Ante, ari sa me.
Love you, Zan. Sama tayo. Lahat. Doon na tayo. Ano ba ba? Ni ayaw na. O sige, bye. Acting mo. Bye, thank you. Kari lagi. Hoy. Salamat, pre. Yes. Kuya, mga. Thank you, ma. Thank you. Ay! Unsa pa rin isa rin. Gubog naman eh. Alilag, isirahan ang pumunyo pa sa marito ng kanig. Knock. Nanirado na rabagadzon. Knockdown mas tutski are. Hello mga kasis, so daghan salamat sa nag-prepare sa birthday celebration, sa mga foods nga nag-prepare, daghan salamat. And then sa ang mga cousins, especially to my parents, sa ang mga magpapadagan salamat. I love you ma. So daghan salamat. And then sa mga supporters ko dyan, shoutout sa inyo. Then, salamat sa mga tao ni Dong sa among bahay. Bisag inga na among bahay. But at least, ni Dong mo, at least, nakakaon mo siya. So, shoutout din ko ni Dieter pala ka G-Argument. So, shoutout sa inyo. Shoutout sa mga supporters ko dyan. Shoutout sa inyo. Thank you guys for watching my video and see you again in my next upload, and don't forget to subscribe. God bless, bye bye, paalam, please don't skip ads.